Main काम kita bukan itu. Itu yang min mai kal sini. Kato bang. Iya. Gì lo lo bang sih. Cô này trái hơn. Ano ba gata? No, okay. Ano? Oh, na ulit eh. Ay, na kaya. Paano mo kayo? Ang kanda na to, wani. Dalang. Wala pa tayo ko pinang. Bau lang. Itu mẹ. Anh không làm gì. Kaya po. Ito nga po.